Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginoo na kaninyo. Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa mga gihigugma ko sa amahan, ako usab na higugma ninyo. Pabilin sa akong gugma. O abilin mo sa akong gugma, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo. Ingon nga gituman ko sa mga sugo sa akong amahan, o pabilin sa iyahang gugma. Sutihan ko ni ini, aron akong kalipay, manaan ninyo, ug maghingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Ang mga Pilipino usahay magkomedya bahin sa mga tao nga adunay problema sa panagway. Pinagis pag-ingon, siya adunay usa ka hitsura nga ang inahan ray na higugma. She has a face that only mother can love. Ang ipasabot ni ining penultiuna, mao ang usa ka inahan na higugma sa iyang anak, bisan unsa pa ang iyang panagway. Dunay penultion nga kita mahimong sumala sa pag-ila kanato sa tuang mga minahal kinabuhi. Sama sa asawa, bana, inahan, amahan ug matutudlo. Pagkabulahan nato kung adunay mga tao nga magmahal kanato sa walay kondisyon ug budhapig jud kanato. Ang gugma ni Jesus alang sa kinabuhi ug misyon nagigikan sa iyang lawom kaayong konviksyon sa gugma sa iyang amahan sa Dios. Ang tataw nga deklarasyon sa amahan sa iyang gugma alang kang Jesus sa bautismo sa Jordan. Kini mo ako ang pinangga nga anak, na kaniya ako nahimuot pag-ayo. Nahimong usa ka pagkahuluganon kahigayon sa pagsabot sa kagalingon ni Jesus. Ayang suong relasyon sa iyang amahan, Aba, naghatag kanyang kahon sa pagpaambit ni ngadto sa uban. Ang iyang kinabuhi, maong labing tinuod nga ehemplo sa gugma nga kinabuhi sa hingpit. Gigamhan siya pag-ayo sa kalayo sa gugma sa Dios. Nga nagsustener gyud maintain kaniya. Nga tibuok niyang kinabuhi bisan sa iyang labing mga gitawtog nitpit kritikal intak na sa iyahang kinabuhi. Nagunaw na ba ako kung sa unsang paggiha, mausab ang ako ang kinabuhi? Kung ako tinuod nga mituo sa nagsaong gugma sa Dios alang kanako? Sa unsang paggiha, mabag-o ang ako ato bang pananaw sa kagulingon kung sa matag higayon ang kita mutanaw sa salamin ug ato makita ang atong kagulingon sama sa pananaw sa pagtanaw ni Jesus kanato. Hinaot na mahingpit na ang atong kalipay. Nagampo kita.
amahan namo, nagahangyo kami sa tabangan kami nga madala kining mensahe sa pagkabanhaw ngadto sa tibuok kalibutan. Ug tabangan mo kami sa kanunay sa pagsangyaw kang Kristo, sa pagsangyaw tungod kay ang pagkabanhaw nagpakita kanamo nga siya ang kahulugan sa kasulatan. Kami nag-ampo ang pagkabanhaw, nagpahinumdum kanamo ang kamaturan, maong kamaturan gusto naman namo og dili. Malabos tanan tabangi kami sa paghinumdum nga ang pagkabanhaw nagpakita kanamo nga si Jesus maong hari nagipangandoy sa among kasing-kasing. Amen. Oh Mary, cause of our joy, fill my heart with the joy that only Jesus can give. Manangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life